Paghangop sa mga kalambuan sa teknolohiya apan preserbar gihapon ang pinulungan nato mga Pilipino. Kini ang gibuhat sa mga estudyante ni ining usa ka eskwelahan sa Negros Oriental sa paghimo nila og posters alang sa buwan ng wika. Atong tan-aw sa report ni Orchids Lapingaw. Ready na ba ang inyong imagination? Kaysa Anselma E. Gonzalez National High School, gipakusog ang creativity sa mga estudyante pinaagi sa usa ka AI poster making contest, isip kabahin sa selebrasyon sa buwan ng wika. Ang tema, Wikang Filipino at AI, kasangkapan sa pananaliksik at tulay sa yaman ng impormasyon. It is afforded sa DepEd Memo sa Division of Negros Oriental number 0731 series of 2026. So, ang nasa memo, we are going to conduct a poster making contest using AI and ChatGPT. Dinhi, dili lang basta paghimo og nindot nga poster ang challenge. Kinahanglan nga creative, meaningful ug adunay mensahe. Gamit ang AI, isip kauban silang pagkamamugnaon, ang mga estudyante gihatagan og gigayon nga ipakita kung unsaon pagiusa ang teknolohiya o pinulungan sa paghimo sa bagong pamaagi sa pagpahayag sa ilang mga ideya. Sa amo nga site sa eskwelahan, nami guidelines nga gihatag. And of course, ma-make sure gyapon namo nga naay creativity. Ang kaning program for this year is anchored with DepEd order. Muna kami knowing na daghang mga bashers online, no? Wala jud mi ka-expect kay na layo kayo mong eskwelahan, but no, sa kalitra jud siya, daghan kayong mga comments, reactions. Most of the comments are negative, no? Pero wala na jud mi nakuyawan kay ang tanan nga activities naka-anchored man siya sa DepEd order. Nakuha sa grade 12 ang unang pwesto, samtang ikaduhang pwesto ang grade 11 ug ikatulo ang grade 7 nga gipasidunggan usab og Madla Choice Award. Ug syempre, dili pud pasabot nga AI na ang paghimo sa tanan. Kaysa luyo sa matag prompt, matag design ug matag colorful nga ideya, anaa gihapon ang utok, talento o creativity sa mga estudyante. Kinsa may niingon nga ang buwan ng wika kay puro ra tradisyonal. Dinhi, Filipino na, AI pa. Usa kini kapaagi sa pagpakita nga samtang nagpreserbar kita sa atong pinulungan o kultura, mahimo usab nato kini uban sa bagong teknolohiya. Kaysa kalibutan nga puno sa impormasyon, importante nga kabalo kita nga dili lamang mangita og impormasyon, kun dili kabalo usab kita unsaon kini pagamit sa husto ug responsable nga paagi. Bago na panggod ni siya ang AI, so for this year, no, at we let us celebrate buwan ng wika using AI in a creative way. Pinulungan, teknolohiya o creativity. Tulo ka butang, usa ka tumong, ang pagkatuon nga mas creative, mas meaningful ug mas andam sa kaugmaon. Ako si Orchids Lapingaw, Balitang Bisdak.